Mayo ko to Papa Joe papalitoy. Magpaandos bira lang ako sa ako ang problema. Kabay kini sa akong crush Papa Joe. Di man ako gusto nga mubati pa og feelings diha niya Papa Joe. Kay balo ko nga masakitan ra ko kay lain man good nga binuhat ang naa sa iyang kasing-kasing. Og dili ako Papa Joe. Pero abot ba Papa Joe nga kada makakita ko niya Papa Joe mubalik naman hinuon ang ako ang feelings niya. Unsa man ni Papa Joe? Unsa man ang angay na kong buhaton para ma-official na nga mawa gyud siya sa ako ang feelings. Palihog tabagi ko Papa Joe. Ug kini ang imong magtatampo si Yang Yang. 23 years old nga taga Bohol. Aba, si Yang Yang. Yang Yang and old. Yang Yang. Mao ni mong bation niya Yang Yang. Kung di ka kakita niya, makayong ka nga, I miss you like crazy. Even though it's been so long, my love for you keeps going. Well, sa nga nga sitwasyon, no, you don't have to force yourself nga kalimtan ni mo sa katao. Nanamgin na, nakaturok namgin na sa mong kasing-kasing nga, nahigugma ka na tawhana. So sa may buhaton ni mo. Di, ang imong buhaton mao ang pagdawat sa kamatuuran. Learn to live with it. Kaya mao naman yun na. Di man yun para kamo susagusa sa pagkakaroon. Pero wata makabaw. Sa umabot ng panahon, kamo lang gihapon. Basin, Papa Joe. O kamo'y magkadayon. Or one of these days, magkatawa na lang ka. Ano, naibog ako ito niya. Ano nga, naramdi laki para na ako di ay. Yeah. Diba? So, ayaw po sa mong kagalingon nga kalimtan ni mo. Ang imong buhaton ni mo diha is that dawata. Gaksa ang kamatuuran nga wa siya sa imuha na higugma. Pero, padayon lang po sa mga pagbati niya. Nga na lang, ikaw papalit yun sa may mong tambag niya. Oh, sakto gito Papa Joe. Mag-practice lang imo. Mag-practice. Hindi na Papa Joe. Pag-awasan na imong bugbog. Kaya ko ito na. Mag-practice diya. Mag-practice. Mag-unsa na lang diya kung Onsa man. kung wala na rin tambag din na kakatambag. Ay, lagi na buhata Papa Joe. Mag-practice na. Ikaw sa may katambag ni mo ito. Sakto gito Papa Joe. Kung dili ko sila para sa ila. Mura mag-usap ako ang katambag. Dili, oy. Mura magyapon situation Papa Joe. Oo, niya. Yan, oo. Murag dili man ko sila Papa Joe. Angay na lagi yan dawaton. Mo ba? Pwede mo ka maibog sa katao nga dili ka mga kamo pero dawaton mo nga. Kung tumidyo ka diha. O lipay lang ka makakita niya. Mao ba siguro yung ideal man good Papa Joe. Usahay mo gud dahil mga di kita tumlikay na kita ideal man, ideal girl. Pero ang problema sa katong ideal man o ideal girl mo di mo sa di ka ilang ideal. Mao na diha. So pait kayo mga kabarangay. So hold me and tell me it's not too late. Okay. Isa na siya Charit. Unsa na ako Papa Joe nga mawala na sa dangong gibati sa akong crush. Ika ni Joanne. Well, ay, nanamo ka to siya uyab dito. Di lagi na siya ni mo wadon. Padayon lang po na ni mo. Hatod mapulaan ka. Saan na to? Naman ginata mo ka o nog Humba or adobo. Oo. Yan, di mo siya para imo ha. Kaya imong kwarta, igor mo palitutan bisaya. But it does not stop you from imagining kung sila may sa humba. Diba? Yame. Okay, sige mga kabarangay. Kapay lang yung mga problema din papalitoy. Sige Papa Joe. Handos pira sa usa ka problema. May nga po yung
Bitaw, Papa Joe, papalitoy magpahandos bira lang utak ko, Paps. Please hide my name. Kay naminaw ang mga chismosa. Bitaw, Paps, na ko'y asawa o napo ko'y upat. Na ko'y anak nga 4 months pa. Kaya ang problema, Paps, 3rd degree mi sa ako ang asawa. Silingan rapod mi, Paps. Tinodi ay, Paps, nga ang panultihon sa mga tao na pabusit na sa pamilya ingana. Wa ko'y asinsuhan tinodi ay Paps. Ingon po nila, Paps, nga ang bata ko no mag-adik-adik inikadako. Kaya lagi 3rd degree rami sa asawa. Lisod kayo ang mga tao yun. Ingon pa jud sa mga silingan nga gaba daw ni nimo. Nga ano daw nga wa mi magpatuo. Kaya lagi wa ko'y trabaho. Salamat, Paps. God bless. Naluoy ko sa akong asawa kay gasigi na lang og hilak. By the way, dong no, 3rd degree sa balaod pwede mo na siya ano, no? Oo. Science sad. Okay? Layo-layo na siya para incest to, ano. Pero, ako ni kasultin mo, ayaw buhata nga rason ang imuhang pagkaparyente sa imuhang asawa o sa imuhang kaparutan. Okay? Ayaw buhat ang rason tungod kay naglisod ni nga ni mauna lang imuha sang imuhang buhatong nga hinungdan. Kung ginaga nga mo asinso, ginaga mo asinso, maningkamot ka. Okay? Dili kay tungod kay napalpak ka ni para nimo, wag yo'y asinso, buwisit. Dili, uy, ayaw, ingana, because sa tinunanay pa lang, mas hindi pa na nimo igagaw ang imong asawa o kanang imong lifestyle karon maurag yapon na. Huwag ipadulngan, Papa Joe. Kung wag ka kahuman para sa imong pag-eskwela. Unya, magdisyon ka pagod trabaho, maski pagod di pa na nimo igagaw. Igagaw pa na sa imong igagaw o sama igagaw mas mong lula. Kung wala kay paningkamot sa mong kagalingon, makonsider kung di mo yung kagalingon nga buisit. Magsige na lang mag-away. Ingana. Iya ka namin ka nga, ang imuhang anak kay maadik-adik. O, kana na lang yun mo hinungdan yun tanan yun nga. Kung magkaparyente, magkadayon, Mabusit or adik-adik. Papa Joe, yan. Oo. Dili kapili ang mga bata na o sila gusto yung kadako. Wala ka mabilis tawag. So, kanang imuha, muna siya gingon nga imo mo ng tinuyuan. Oo. Kaya mga bata, mas sila papalit to yun. Wala ho? Mga bata pa dito, Papa Joe. Oo. Yeah, no, mga bata pa. Napanis mga 20. So, pagkaya naman 2 ml. So na yung profile pic ang bata mo niya nga asawa mo na hinungdan kaya bang igagaw ba? Igagaw. So resulta na. Kaya kung dugol pag yun mo like 1st degree, ingana, 2nd degree, dugol siya kayo, doon na gina siya mga mga problema sa pagkatao sa bata. No, kana makaingon ka nga, ana. Ya kana mga tao nga mingon nimo gaba. Anong mutuo mo sa anak nila nga mingon sa nimo gaba? Ginoo de sila nga moy mo judge sa imuhang kuan, sa imuhang mga sa. Kung ingana din itabo nimo nga wa kay klarong kuan pangita pangwarta trabaho. Mao gyud ni resulta gyud ay sa kuan gaba nga mabot nimo. Di ba? So ay pagkuan ng mga tao kay mga tao, siyempre musulti yun na sila nakita ni mo kay wa mo kay asenso kay wa mo sa paningkamot. Ang iyong paningkamot kay mo lagi no kana musulod ka o kanang ingana nga relasyon maka di pa ready. Ini ka man na mingon sa nila kay paningkamot lagi ta makakaplag na lagi ta ana. Tagaan na lagi ta sa Ginoo nya maghutat ka matagaan ka paningkamot diha nya. Ang uban masagod nga magsugod og gagmay ya di ba na mo dako dayon na sweldo labi na kung dili jud kay nga naka professional. Ma-discourage dayon kapuyan idugay ng trabaho nga ani ra magyapon wa man ni padulungan niya na. So again dong na minaw ka karon paningkamot yan. Napilay na pabalitoy Napilay sa text line, Papa Joe.
katapusan. Handos sira sa usa ka problema. Mayo ko to Papa Joe papalitoy. Ang akong problema is ang akong uyab Paps. Sa iyahang bisyo last 2016, nisud siya sa rehab Paps ug after 7 months nakagawas siya. Nahunong yun siya Paps, unya karon Paps kay natingala man lang ko kay grabing hilakan niya. Nanawag na ako Paps, actually LDR mi Paps. Then ako tanak ko kasi problema niya. Wala siya mosturya Paps, sige na siya og hilak. Hindi pa daw niya kaya nga itugaan na ako. Ni relapse siya sa iyahang bisyo. O sa may buhaton ako Paps. Maglisod yung ka anak. Oo. So lagi tao di Papa Joe nga magsulog biya sa ambisyon, no? Oo, maglisod yung ka sa anasan kay kung mo ginawa siya dedikasyon siyang determinasyon. Wow. So, anyways, if I were you, encourage lang nimo. Encourage nimo siya sa ingani nga mga maayo ingana. O niya, you pray for him. Na mag-guide siya sa iyang mga anghel. Yan. Kuya, ano, ang sobrano niya na takes and drugs. Guide na siya sa mga hayang. May mga anghel nga, aridiri. Yan. Are-dere, init pa. Bakit naman? Ayaw ginanin niyo o i-take for granted ka mga sitwasyon nga LDR kanang sa mga relasyon nga kanang ma-depress ang tao. I was so saddened yesterday because I found out that one of my friends, Then? a good friend, kaila ka na papatid, nakarin na dari sa station. Sige, Papa Joe. A listener. Yeah. Pero dito siya sa Zamboanga kay, I don't know kung nananggawa siya sa Zamboanga and nag-away ko na siya uyab. And he committed suicide. In Zamboanga? Oh. So, dili na siya puyo so sa mabaw na. Or nakabang sa na siya dili dapit sa kwan ilang di sa atbang na may kapilya dapit. Oo. Yeah. Laki nung tumasir ko na. So, lucky siya pero yung Jane. Jane yan. Pero bro, kung asama ka nun. Anyways, ikarigin na kabawagin ko sa rason ng yan. So, lisod yun na ka ng gugma. Usahayo ka naman depressed bitaw. So, again, kamudya nga doon ay depression. You talk with somebody. If you cannot find somebody nga mo matalk, i-chat me. Ana. And then kapungot dito kay kung isin ka lang ana. Oh. Diba? Oh. No, na. At least makakanta ka. Kung isin lang ka. Isin. Kung sa may kanta na, Papa Joe. No, isin ka lang. Laking tuwa ng magulang mo. Faithfully. Yan mga kabarangay. Wala ko panahon mabiwa back sa tuwang. Mayong ko to Pops. Ako din si Mark Anthony Anda. Ato ning di natin basahan kay nahira ba nakabutang dire Oo. Ang apelyido tanan ko sa Mark Anthony lang siya. Kaya yung gibutang apelyido dire di man mao ang kon. Iyan ang magibali no. But anyways, I'll try to read your family name after kung dili complicated imong problem. Sige. Magpaados binaw ako kabahin kini sa akong amahan nga gikan sa akong pag-edad og 1-year-old hangtod karon nga mag 31 years old na ko wa gyapon ko kay bao kung missing o patay na ba siya. Ayan pangalan kay si Ricardo Tito Andales. Yang name nga taga Barangay Tabunok, Palumpon, Leyte. Ingatan ni Pops, nagsakay daw siya og bus kauban sa akong maguwang nga si Lloyd. Gikan sila sa Davao City kay naman may balay nga to sa una. Padong na unta sila diri sa Palumpon kay namatay man ang inahan, mama sa akong amahan. Unya dito daw sa Butuan City, matud pa sa ako'y gagaw, nag-uol og nasubo daw tungod kay namatay ang inahan. Unya pud sa kauban niya
nga nagsakay sa bus, ingon pa sa kong inahan nga nanangihid daw ang nga mangihi siya. Unya wa na daw maubalik. Matod po sa uban nga nagsakay daw sa bus or sa bus, nawad-an daw sa pangutok. Pangisip siguro, no? Risukin mo na kagutok, no? Pangisip siguro. Pangisip siguro. Pangayang pangutok siguro. No? Sumandisan. Mayang pangisip. Ila daw gipugngan kay mo gawas daw, unya kusgan daw kayo. Mauna kagawas sa bus, unya nidagan padung sa kasagbutan. Unya wa na mo balik. Dagang haka-haka kay unsay gyud na hitabo. Sa akong amahan, unya nga akong maguwang nahabilin sa bus or bus. Matod pa sa akong inahan. Mao na lang daw gani kay naamain lang gani daw kay naay magtiayon nga concern sa kahimtang sa akong maguwang. Ila daw gidala sa ilahang lugar. Dito ilang giatiman. Matod pa sa inahan, ila untang i-adapt ako ang maguwang kay guwang-guwang na sila. Unya, wala po daw sila anak or liwat. Plano daw ta nila nga dili ibalik sa ang ako maguwang sa akong inahan. May lang gani kay nada yung address nga nakabilin sa bag sa akong papa. Mao daw sa kaluoy nila o tingali na konsensya sila, ila daw giadto ang address niya. Kunya gibalik nila sa akong maguwang ato sa akong inahan. Pagkahuman daw ato paps gipangita nila akong inahan o gigsuon. 11 anyos na lang or 11 years na lang. 11 years na lang ang nilabay gikan sa pagkapangita nila wag yun daw bisan na lang patay nga lawas o napalgan. Naa sa cruise ship nag-work ako maguwang karon papatsyon. Unya ako graduate na sa Infotech. Naay usa ka liwat nga lalaki. Mga ila po kong tabang paps o pa-announce o ipasibya sa kahanginan. Salamat paps. Tapos taas akong story. Ako lang shortcut. Okay. So kapain siya may amahan Papa Joe. Gikan ni Mark Anthony Andales. Yan. Apo ko tayo na sila anak sa Jude ba kay so kahang wasa tayo hindi sa taga-blame no kay matod pa sa account story na sa to dili dito gikan sa inahan gikan dito sa amahan adili gikan to sa katong nag-adapt nga mo ina dito nga kasakay Atong sayang baguang Papa Joe. Oo, nakakita sa mga pangitabo. Well, pwede nga nalisuan yung tinudog pag-isip mong papa o bisa nasa lang naabot. Pero wasa na ito mapangutan na dito, doon na yung saksi nga namatay pag yung kinikanan pagkanto niya dito. Oo, saan no? Dili sa kakato palabas sa mong papa para makatakas siya nga muadto dito sa kuan. Niya ipadap marunong pa itaglaing nga maka-adap o yun na kabaog tinuod anay bagyod ka to. Yung nakaabot pa man ang mga nagpunit sa imo igsuon diya sa inyo ha. Wala yung pangutana sa diya kung wabag ka na nila sa butasan. Kuya Jose, ako na kanina pangayo ang tabang sa KMGS pa madyo. Pero ginan lang ko nga pangayog tabang sa local government. Ako na gusto pa padyo nga dili pa ko mo taliwan ng kalibutan ako. Yaw taliwan no 30 pa gani ka. Bata pa oy. Pero alam ko sa gay nahitabo. Kung patay ba o buwi siya. Kay 11 years na good Papa Joe, taon na. Huwag kita kabaw ana do. Kabaw ka sa kuano? Ang makasultir yun ni mos tinuod ana no. Ang katurag yung mga tao nga nakakuha sa imuhang igsuon. Nga mo iniuli sa imuhang mama. Kaya katanang mga informasyon nga nasturya ni mo, nga mo papa, dawadan sa tarong panguna-una, o niya, kusga, nga nagikan to nila. Ibase raman nila, no? Oo, niya gisulti lang sa inahan ni mo, nga mo ni pangitabuan niya, nidagan siya, nga na. Well, wapasan niyo pangitaasan, gamay pa mo sa mga ato. Or mga parintis mong papa, wasan niyo mo mga sutasad, o nangutana kasi mo mga parintin dito sa Palumpon, o sa to lugar, kung daday nga nawa imong papa, mao ba gito ang daday sa nga namatay ang imong lola.
Kaya basta nung palabas natin sa mga papa para makatakas ba? Or unsa ba? Pero, again, sa imong edad nga 30 karon, 11 years, tayo pa, pila to siya ka years mapalitoy? 31 years old ka, unya, wadyo ka kakita sa imong papa. So, naradyo yung edad sa imong papa na, mga nara sa 55 or 60. Karong ako na papadatoy ka. Kung himsog to siya, buhi, gitu siya. Pero kung nalisuan sa to siya, it could be wala na sa to siya, o nadisgasya ba siya, nga na, napasagdaan na lang, asa to, kaya dito kag bukid, or wag kang kabaw dito sa bukid, o nakapag siya yung trabaho dito. Na-recruit siya dito. Nasa di open-minded dito? Kung nakabaw sa sige sakas bukid niya. Naulian siya, diya, ningon nga, pwede mo apply diri, mangguna lang. Pwede. Or 70 plus na ko na yung papa. 75 plus. Well, kanang idara na dong, sa pagkakaroon, murag, nasa bukid or nasaag niya, murag nalisuan, murag maglisod na dyan ko, murag maglisod na ka o ka ng pangitaan na 75 years old. Pero again and again, kung ginahan ko mo na inanamdyo mo yung kwarta, i-trace ko na ninyo asa dapit na siya na kuhan sa butuan o kisa itong tawhana ang nakapunit sa mga maguwang. So, imbestigaran nila pag-ayo pa ba siya? Oo. Kay, masada kita kabaw ba? Wala ta kabaw ha, sa panahon na to. Kaya, the other side lang eh. Pwede na siya may tabo. Kaya, ganong detalye magkayo nga nakadumdum, maski pang mabilin ka o gandre sa bag sa panahon sa una. 31 years ago. Nga na. Nga mahatod yun ka sa mga tao diha sa, mahatod yun yung sa mga tao diha sa inyo ha. So ako lang, basinog, kapag duda, basinog kung sabor ito nila ba? Wata kay ba? Ginahan ko na magbuwag yung papa, waka mong tanas mong mama, wapas lang mag-aaway during that time, kumusta ilang pagpuyo. Maayo ba ilang pagpuyo? Kanang, kuhan ba? Kanang, yung po nga ba kanang, wapas lang magsigig away. Kaya kung kasigil sa nag-away, wala ka ba o kanang, iyar to pakulo para makahawa. Siya basta nung doon ay nakadungog karon Pops kung makahatag og information kana lisod sa kinasanan kung may yung kaana nga narabi nakakapregana nga na imong papa. So mas mayo na nga ito ninyo sa nahitabuan dito sa Butuan kung asa tong Bukira pero kataasan na ng Subayan Maglisod na sig 30 years ago. So ang gindan sa mong papa to mga 40 kapin nga na lisod yun na siya nga na. Pero kung ginagyo mo, yun yung ginapagitao nito. Dili mo na pagitao ni Kwan, ni sa KMGS. Oo. Oo, di mo na madalas power ni Chad. Di pa basa yung tubig. Ningon sa siya, ngamayo mandang tao ang ako Papa Pops. Asa man kung mga itabang ani. Ingani sa dong, ako sa apuntan mo, kung doon na kayo mga tiyo dito sa Leyte, man tayo mga tuwan sa mga papa, no? Pangutan na yun sa exact date sa pagkamatay sa imong lola o tugma-tugma ba sa paglarga yun sa imong kamahan. Kaya kung namatay yun imong lola yun arto that time, kaya basta ng telegrama pa sa una. Kaya naarag yun. Muna yung angan niya sa taon, Papa Joe. Pero sa mga edad sa imong papa nga 75, di sa kong ka-discount ka na sa imong papa ka, no? Pero lagi, no? Oo. guwang-guwang nagyudaog na pa siya sa bukid, no? Kung si Tarzan pa siya dito. O ka na, murag akong chance sa pangabuhi pa. Oh, yan, tiguwang na si 75 niya. Oo. Na siya sa wild. Kasi si Harry, tapos mga tiger, Papa Joe. Oh, yan, mamay tiger dito. Layo na lang. Wala, lagi niya. Naabot nga sa Cebu. Ay mo na, lagi ka na sa Afrika. Amo de. Unggoy noon. Mo ba? Oo. Manggay dari usa. Isa man. Ako. Ito bata-bata mo tayo papa, kaya ito sa jungle ito, masyagi ito mag, yan, tiguwang naman, so siya ito. So, asa ko mangitabang ka na Pops, listen lagi kayo na, kaya tayo identity nga mo ka na, ato juga mungutanan yun sa
kuan ato ka mong tanas sa imong mga parintin to sa ato sa mong papa kung mao gyud tay pagkamatay sa imong lola. O kung mao man gani nga na kuan siya iyo siya nga sa KMGS mo pa makita man po nila bisan og layo. Pwede ba kahana nga na pagtabuan ko paps kana lagi kong imong papa kanang updated sa kuan updated sa teknolohiya na sa Facebook nga na niya usap pa lisod nata kay pictures sa imong papa. Oo, okay kung naka pictures sa imong papa at least Papa Joe makatabang ta pwede. Oo, basta doon na siya igsuon dito sa lain o mga anak pamilya nga makita nga ala di ba? Si papa mo nilagi pangita bitaw di ba? So kanang mag-ingana tatag-tatag na tawag lisod kita na di detalyado kaayo. Remember dong nga sa imong papa pwede na siya nga daghang kapareha kay kumon og nga ng imong papa. Nga sa imong papa kay Ricardo nya Tito Andales daghang mga Andales nga na dagano kung tanawon nimo tapahay tapos Facebook sige daghang ka mga nganay nga na kay kumon man na Ricardo ang taga-probinsyano. Mayo ka, sige. Para di taga na mas probinsyano lang puyo pa ba dyan? Ganti kang Kaya ka ni Dong, ikaw ko ngayon na nag-search sa Facebook. So daghang kaayong nang gawas tanawa. Diba? Tanawa din na itaga ko pero bata ko man taga-sagay no? Medyo pero din siya 75 pero guwang lang yun siya Dong. Taga Bika na maupa ba Joe? Bitaw no, guwang na siya pero nani siya adilisan na panis mga kuwan mapalito mga early 50s? Na siya. Tawag ka. Wala. Tapos commercial good. Yeah. So, mo na siya. I don't know how to say it. Tito, ang iyang middle name Pops. Yes, Pops. Ako nang search FB pero wag yun. Result yun na siya nga na yun. But anyways, sa mga minor sa mga taga-Leyte, basta naman yung nakaila, nga tiguang na, 75 years old, paipaw ako ninyo, i-message ko niyo sa Facebook, Papa Joe, kaya basta nung makatabang taan niya. Di ba? Sige. At least natin nindot mabuhat. Sa ito ang isig katao, Papa Joe. Isig katao for the last. For the last? Hindi na tumasulbad. Pila ka weeks lang, Papa Joe. So, ang problema mo, kung mo yung picture siguro na. Siya na yung picture, Dong? Lagi. Send ko yun next time, Papa Joe. Kunos apa? Ito na ako kung di pa pala. Basta na ni text. Sige, Papa Joe. I-hide sana. Wala pa man. Okay. Now, i-save sa to. Also to. Naigat chat ako, Pops. Eduardo man niyang gipangita. Lahi ni, oo. Okay. Tepa. Asa sa Palumpon, wala siya sa Palumpon na punta. Padong Palumpon, pero di ko may butuan nga. Kuhaan, pero mas naabot ko diya ba? Pasan no? Ako nag-ingon po dari pa ba dyan, gagaw niya mga andalis? Yeah, so daga man andalis dito sa kung ano. Politika, naapod. Oo. Kisa kung may pangalan siyang gipangita, Ricardo Tito Andales. Yan. Yan. Okay, sige. Nasud na siya. Maghuwat na doon nga, basta magkatabang na. Tingon siya sa butuan ko noon, itabo, pero siya kabaw. Kaya ko, basta na lugar na niya. Nagdagan na to ba? Mawagid pa Joe? Oo. May hapon yan ni Bro Julian Pungasi niya Yan. Okay. Napilay na pa ba ito Text line. Check na pagbalik pa Joe. Lisod na siya pang itaon ko, no? Nasa diri, basta nung nag-ilis tudngan, pwede. Pwede po din nga na, Papa Joe.
Basin og millennials na ito, bali na nga na ito ba, kuha na, kanang, Unsan man? kuha na, cards. Siladna. Cards, siladna. O, gibalik yun, kuha. Odrak, sir. Ano naman uso sa Facebook nun? Oo, so na, bali-bali pangan. Odraxer Siladna. I-check lang. Okay, dahil pa tama din mo ulit ay. Nadari Papa Joe. Hi Papa Joe, magpatambak ko ni mo bahin sa kumbana gusto siya nga mukuha og motor. Kaya di ko musugot kay di mada ang budget. 500 di ay sweldo daily. Unya kay naaman may 5 ka anak, ang tulo nag-school. Sige miglalis bahin anak Papa Joe. Kung sa may angay na kong buhaton, ako ba rin siya suportahan? Usa man niya yung motor, kwintahon ni mo, 500 ang iyahang adlaw. Imong kwintahon pila ang iyahang pliti. Plite ka na kung asa siya. Oo. O depende sa motor nga imong paliton. Kana. Like, kuhan ba, Buell, Ducati, so may mga... Nagbigas sa ano. Bukas Papa Joe, Ducati. Asbana, so may mga... Ordinaryo na siguro motor Papa Joe. Bao gani, ipaklaro. Pila ang adlaw. Ayan. Yan. Nga na. Kaya for example, mag-adlaw siya, kuhan, mag-adlaw siya 50. Sa plitihan lang. Oo. Kung mag-adlaw siya 50, Nga times. times 24. Sige. Okay, 24. Buto na tulo, upat. 26. Buto na 26. pinakakuman, no? Sige Papa Joe. 50 niya times 26. So, ang iyang split is 1,300. Depende sa motor. Na may mga motor nga ubusan niyang datahon na yung mga ripo. Nga na. Na. Sabot-sabot lang ang bukod. Kasi pa siya time. Yan. Kung ipamasayro ka doon na sa Mambana, o tagabaw. Pwede, sideline Papa Joe. Oo. Multi-dex. Yan. Apply mo siya o kuhan. Dex. So, depende yun na. Ang problema na gampay, itong bana niya, ibis nga, trabaho, hindi ka Domingo, Sabado, sibat kaya, magkaan, banking. So, again, depende na yun na niyo, Day. Saan na siya papalit, Day? Andas bira man ni Papa Joe. Oo ba? Kasi ito na, talat mo suda. Siya good pa Papa Joe papalitoy, magpahandos bin ako sa ako, na ako'y amigo Paps. Pwede torpiha, ako siya nga gidiskarte. Gipa-diskarte. Ako yung gipa-diskarte siya iyang giibgan, pero wa na ibug sa yaari man diyon sa ko at ang bagi ko. Amo na, gingon nga, bear is the honor. You wish. Yan. Sige. Mga kabarangay, daghang salamat sa inyo ang pakiguban nang wala na inyong panahon. Sige Papa Joe. Okay, mabot man yun ang panahon nga mapupus ang panahon. O panahon na Para? sa laing panahon. Daga ba panahon na ito Papa Joe?